Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Uban sa mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan ining adlawng Sabado, padayon natong iampo ang kalinaw sa kalibutan ug masulbad na unta giyayod sa hingpit kining atong giantos nga pandemya. Padayon sa natong pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig suporta sa atong proyekto, labi na ning atong proyektong gisuportahan as Diocesan Project nga mao ang pagtukod sa atong Kapilinha di Fatima. Iampo nato nga daghan sang mga grasyang moabot sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon nga atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Hesus, imong gipili nga takos nimong puloy-anan ang ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Naghangyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, maglipay kami nga mosalmot sa iyang pangilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamutuoran, atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matnguni nga dili kini kabuligan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon, ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Alagari nga malipayon ang Ginoo. Duol kamo kaniya sa masadya nga awit.
sulod nga mapasalamaton sa iyang mga ganghaan. Sulod kamo sa iyang mga kahawanan, uban sa pagdaing. Duol kamo nga malipayon, ngadto sa tubangan sa Ginoo. Sayri ninyo nga ang Ginoo Diyos, siyang nagbuhat kanato. Kita iya gayod ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Duol kamo nga malipayon, ngadto sa tubangan sa Ginoo. Pasalamati siya, daygang iyang ngalan, kay siya maayo. Ang Ginoo kansang kaluoy, nagalungtad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon ngadto sa tanang kaliwatan. Duol kamo nga malipayon, ngadto sa tubangan sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghang mga tao gikan sa kalungsuran nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila iyang gisulti kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan, diin gitunob-tunoban kini sa mga tao o gituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay wala may kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit, apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta, mitubo kini ug namungag usa ka gatos kauhay ang matag binhi. Unya midugang si Jesus pag-ingon, busa pamati kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay buot ipasabot sa maong sambingay. Ug mitubag si Jesus, ang pagsabot sa mga tinago bahin sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo, apan sa uban
gihatag kini pinaagig sambingay aron kun mutan-aw sila dili makakita ug kun mamati dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia mituok kanila ug wala gayud sila kahinugig bunga. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman niini ug magpadayon hangtod nga mamunga sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, niingon diri, duol kamo nga malipayon ngadto sa atubangan sa Ginoo. Kamo ron, asa man mo ron, sa likod o atubangan sa Ginoo? Nya, malipayon mo ron ni duol din eh. Sara may nitubag malipayon. Kinsay malipayon nga miduol karon sa Ginoo, taas ang kamot. Nindota. Unsa may timaan nga ang tao malipayon? Dili nang mag-smile. Kay hasta buang mag-smile man. Ano man malipayon ang buong muna sa kasabot. Ang mga adik sad mag-smile man sad ang mga adik. Ang mga mangingilad mo smile pud na. Aron mailad ka. Unsa man gitimaan sa taong malipayon, ako na nang gibalik-balik dinhi kanang tao nga di gyud masuko. Nga bisag lud-an pang iyang naong di masuko. Testingi ko no imong tupad ni isa maginas kamot. Tamparusa ko no kausa. Sige na. Ready? 1. Di na mo masuko. Oy, istoryahe. Kanang tao nga di gyud masuko, kanang tao nga wa gyud reklamo, nang taong di gyud magyaw-yaw, mao na siya ang tinuod nga malipayon. Nya kun kanang tawhana mo anhi nagsimbahan, musamot ng iyang kalipay. Mao na siya. Pero kanang taong magsigig kasuko, sigig yaw-yaw, wa na din ana malipayon. Nilingi ako na imong tupad. Pangutan-a. Ingna di ka masuko dito sa inyo. Ingna. Dito ba sa inyong balay di ka masuko. Nya mo ingon gani, di jud ko masuko. Ay, congratulations. Ana? Oy, mao pa lang pagikan pa lang diri simbahan. Pag abot ito, yaw-yaw dayos mga anak, yaw-yaw dayos bana, paninghag dayon anang mga ug naa may mga katabang awa katuman. Mao pa lang gani pagdupa-dupa diri sa misa, pagso dito kasabaan dayong sakristan. di ta malipayon anay. Nya, unsa may itong buhaton aron dili ta masuko. Matod pang San Pablo iyang instruction ni Timoteo sa unang pagbasa. Unsa iyang giingon? Matngoni nga dili kabulingan. Unsa may dili kabulingan? Nga matuman gid niya ang gisugo sa Ginoo
ang tanan gyung gipabuhat sa Ginoo iya gyung tumanon nga di gyud kuno mabulingan pasabot way usa ka higayon nga muundang og buhat og maayo si Timoteo. Kana bang makabuhat ag maayo sa tanang higayon. Kay usahay ra ba mubuhat ta sa pulong sa Ginoo sama anang paghigugma. Muhigugma ka sa pipila. Nya moari na gani ka mo atubang sa wa nimo mauyod dili na gugma imong dadon kasuko na. Manalitan ron. Pari, muadto sa inyo. Mahigugma mo sa pari. Mahigugma dili. Hinay mo gani kay mong tingog, pari gani na akong gisgutan. Unyag muadto sa imong balay, ang kabit sa imong bana, kay mangayog tambal, kay nasakit ang iyang anak, nga anak sad sa imong bana. Zawan, mahigugma ka. Hoy, tubag. Oh, na sugo na gyud di mata. Unya kun ikaw bana, masakpan gini mo imong asawa nga nangabit. Nya pari ra bay gikabit. Mahigugma pa ka nang pariya. Bana ka ba? Oh, wa na sugo na ula. Nya hain naman ang gugma, patay na. Nya inigatubang nimo sa Ginoo, imong gipatay ang iyang gihatag nimong gugma, imong gibulingan ang iyang gihatag nga gugma matud pang San Pablo. Mao nang duol sa Ginoo nga nagdaka sa imong gitawag og mga bunga sa iyang gihatag. Mao na diri sa atong ebanghelyo, dunay tulo o upat ka klase sa yuta. Ang tulo ka klase sa yuta pulos dili makapamunga, ngano man dili makalahutay sa paggunit sa binhi. Unsa tong binhi matud ba ni Kristo? Ang pulong sa Dios. Dili makasustenir ba? Labaw na gitong yuta nga kadang naas agianan, parean ang agianan diha sa sakyanan natubangan anato simbahan, gisuway pugas diha. Tunob-tunoban ra na, ligsan ra na. Ang saan pagkabuhi? Nya, kanon pagyukunos langgam. Dagang tingog-tingog langgam ay. Kani dinhi, butangan na ni mo dinig mga binhi, kani agianan man atong aisle. Ang saan pagturok, nga, anaon ra man as map diha, tugpahan paginas isda, sa langgam. Oh, day mga langgam perting pista diri kay mura magikalagutan mo sa atong kuano wa man patuyo ka ring usa ka electric fan asa ni brown out baka na or may kalagot baka ang ga-operate ana sa inyo mga naong wa man mo tuyo nituyok na diay si piat ibo kung ano man yung mga langga mura mang nanugdon diha dapita wa day magtuyok di ay kay may kalagot mo tuwa to siya mahigugma ang ga-operate ana ba. Ang iyang higugma kani dinhi niya tingali dinhi ang iyang mga best friends. Nya kari diri basig ni adin ninyo yung mga libakira kayo. Nya iyang nakitaan nga na ay painitan ti kadiya. Di bitay na basig na limtan ra sadto. Ona. Ona ha? Karon. Unsa man mo? Matod pa diri sa atong pagbasa kadtong tuang naasyuta maotong dili ganahan musabot sa pulong sa Ginoo. Kita mamili man tag pulong sa Ginoo nga atong sabton, pabor gani nato atong sabton. Murag dili gani pabor, ibaliwa nato. Naala kay usa ka pulong sa Ginoo nga ibaliwala, yuta na ka nga agianan. Nga nasa uban, ang tanan yung pulong malipayon yang dawaton, pero di sad niya puy-an. Mao nang batuon, malaya lang kuno dayon. Di man niya puy-an, igo raman niyang paminahon dinhi. Nya human dayon, sige ingon, bitaw no, ana. Oy, inigingong bitaw no, inigawas di simbahan. Wa na. Lain na sa igihon ahuna. Moingon sa tong usa, ingon baya ang pari didto nga makat mao jud kuno nay gugma kanang imong tagaag maayong agianan, imong silingan nya kanang inyong kura lagi ter kanang mura lagi nagni ning kuang maayos among agianan, pwede inyong gubon isa hilom di oy noong sagot taong ka bayari nya kay kabayad ana ba ako gunang yuta
Nya, hay naman ron ang kuan, hay namang pulong sa Ginoo. Wa katubo kay matud pa inigabot sa pagsulay kana bang testingan ba ang imong pagtuo, ang imong pagdawat sa pulong. Ingon rabas Father ter nga ngilad ko nang magpakolor kas buhok kay imong gisupak-supak ang kabubutos Ginoo isa ada mo tuo makatong pari oy ngan unsa man si gisupak nako diha nga naa ra man ang buhok ako ra man ang gitarong-tarong aron sad mo nindot-nindot akong naong isa ay ingon lagi batos Father nagiusab nimong buhok hilom di ay di na ta magkuyog simba naway masad noong ka mana ka ba hay namang pulong sa Ginoo. Kamu ba na tanawa di ba ni Cosmo da sa dinyong mga naong hisgot ko mga inaani. Nya ang katubang nangutang nimo baga kay naong para nimo baga kay naong kay sige lag pangutang unya dili ra ba gyud mo bayad bisag parsya lang nya magkakuyog mo simba ba nya muduol day mo salii din nimo maingon dayon nga kana ganing ter kadungog kaswalis pare ter ingon ra bang pare ter di man din na paninglon ang utang. Unsa may mo isulti? Makaingon pa kang praise the Lord. Mana ka? Ingon kaniya na sa ning yawa ay gigamit yung pare day. O basi gisugo nas Ginoo to remind you in a very concrete way. Di ba? Apre ko na ako na mo text na ako nga kanagitang mga batanon sa gayo ba nya hugot pa kay angay. Matod pa ni akong driver ikakita na mo nang ga-short bitaw nga hugot kayo ang short nya kuang kay himsog kayo og legs maingon ni akong driver pader why diabetes oh. Na ko ngano man daig na diabetes siya ya naman. Nagkaro ikakita na mo naka deuteranig sugar na. Kana ba inana na mo text anya og testingan ko ana maingon sa dayon ko kini grasya ana. Oh, hay namang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, Father, kinahanglan jud ka nga naa kay gi-practice nga celibacy og chastity. Ingon sa ko, Lord, panagsa lang sa door do itagay. Kayo. Wa na, patay ng pulong sa Ginoo. Di na jud kabunga. Wa na, patay na. Muna, ang diris katapusan katong sampinitan ang mga kabalaka sa kunutos kalibutan kana bang kabalaka ug ang paghigugmas mga bahandi sa kalibutan maoy mutuok day na nato kana mga worries tanawa di ba worried kay ka di ba mura ka gituok tanawa og perti ginimong pangangko na ng imong bahandi igihan kay ka sa imong yuta sa imong tanom sa imong kwarta sa imong mga alahas igihan kay ka mura sa kag tuok di ka katingog suway ko nagtuok imong siling akan imong tupad ba suway ka ana niya pangutana di na katingog tanawa ng hangol og kwarta pangutana na kay kwarta diyan wa di katingog gituok di kabunga ang pulong sa Ginoo ana pero kaning maayong yuta na minaw midawat og mituman niini hangtod nga nibunga dawat sa to pa o naminaw para karon nyo naminaw naman mo nya midawat og mituman kani mo itulo ka requirements para mahimot ang malipayon paminaw sa tisunod dawat nya tuman sa pulong sa Ginoo malipayon kay ka example maingon ang pulong sa Ginoo unsay imong gibuhat sa labing ubos mao'y imong gibuhat nga rinako ana nga naa dayon mo abot sa inyong balay siga kaig mata daghang kaig patik unsa na ubos o taas o kahimtang lago kay gisulob kay gikan pagitaon sa CPDRC mao'y paglaya nya wa nay mudawat niya kay iyam ang iyang kaso gipatay man niya ang iyang pamilya multiple murder homicide at home motong ni-spend gitaon siya dito mga 30 katuig nga pag uli na niya wa na mo dawat anha manuktok sa inyong balay ningon ang Ginoo pasudla sa inyong balay ang way balay nakabati na mo ana nakabati na mo no niya mudawat mo ron ani kanang nanuktok sa imong balay pasudla
sa inyong balay ang way balay. Welcome the homeless. Nakabati naman gimo na kay nana sa atong works of mercy ay nana tubangan. Nana diha. Corporal works of mercy. Anya karon. Zaman. Dawaton dili. Huy. Unya karon kay kinahanglan man nimong papuy-on ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, imo nang papuy-on ron. Tubag tanawa, di ba wa na gid mo malipay. Nagingon, Father ba, kanas kayang himong example. Takuyaw anak, kalisod na. Nabalaka na ka. Worries. So, na siya, gituok na ka, gituok. Tanawa din nakatingog mo. Lurat lang yung mata. Di madaya. Ambot ka ni pariya mo, welcome ba ka ni? Tanawa, abot sa pagsulay, mudayon taog undang sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Mudayon tag-undang. Mauna, di takabunga. Daghan rong wa nakabunga sa tibuok kalibutan, apil naming na nagwali. Igo na laming magwali, wa na mi bunga. Dili pariha sa mahal nga Birhen Maria, gikan sa pag-ingon niya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong aron mutunga ang Ginoo sa iyang tiyan, from her womb to the tomb. Wa gyud mo give up ang mahal nga Birhen sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa iyang isig katao. Apil na ang nagpatay sa iyang anak. Gihigugma niya, wa gid siya mohunong. Munang nahimo siyang rayna sa tanang mga rayna, Queen of heaven and earth. Naliwat siya ni Kristo nga ginganlan ni San Pablo og hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Ngano man sad, kay si Kristo gikan sa pagkatao hangtod sa paglubong niya, wa gyud siya mohunong higugma og pasaylo sa mga katawhan. Tanan hangtod karon kining atong pagka mga bakakon nga magsigig pangadsi dinhi og matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit kada adlaw ga sige tagpamakak kay di taganahan mo tuman sa iyang sugo sa tinud-anay nga pagtuman. Mga bakakon mo, ingna sa ko, bakakon sa kafader. Sige, ingna ko. Sige na. Kamo mga bakakon, ingna sa ko. Kanus aman ta mag-usab. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, magampo kita sa atong langitnong amahan nga moabot na kanato ang iyang gingharian pinaagi sa atong pagpaminaw o magpaghigugma sa iyang mga pulong. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko magmadasigon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kuhaon sa Dios ang kadautan sa gubat gikan sa atong katilingban aron magpuyo kita nga malinawon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kanungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalina sa laing kalibutan, makakita na sa kahayag nga walay pagkapalong, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, bantay ang imong banay nga nagsangpit kanimo nga mapaubsanon diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, among inahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa among kamo. Alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong puslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinaagi niining panagbinayloay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, agkay gunang imong alam, wabot ka na mo ang imong gingharian, patuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Uban sa gugma ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya, ang Ginoong Diyos na anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, upulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampu mo kaming mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon, karunong sa atak na sa kamatayon. Amen.
Magampo kita. Ginoo human makaambit sa kaluwasan nga dayon nangayo nga malipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkamabungahon. Diyos nung pagkamabungahon, divine fruitfulness. Nya mahitabo ra ni kun atong paminaon, dawaton og tumanon ang pulong sa Ginoo. So ni ay naminaw sa pulong sa Ginoo nya mituman sad nga mopalit og slot. Nahalina na ta. So update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots ang nahalin as of yesterday, September 17, ning abot na og 18,516 slots. Pagpak sa Ginoo. Wa pa mo kapalit na mahutdan gid mo ani. Ang nahibilin karon 10,984 slots na lang. Wa na mo ani maabtan. So kutob pa ni siya September 30 ang atong panghatag og birthday gifts ni Mama Mary. Nabitay ning ingon ako pader. Ilahos na lang sana sa Oktubre kay wa para ba ko katigom og kwarta nako depende og mahurot, sorry na lang. Kay birthday gift ni natong Mama Mary. Siya, doon na pa man say Holy Rosary. Nako, mula sa kong naka-idea, da punan ko baka ni.
Yan akong ipuno para na to sa bulsa. Adi lang ko makasahan niya ta. So ato lang gini. Tarungon ta nalanig pamaligya. Si bitaw, ato ning birthday gifts ni Mama Mary pinaagi sa pagtukod sa kapilina. I hope nga makahimo kog update, makahatag og update ang atong committee or atong nisaad man to nga mohatag og update karon unsa na hitsura ron sa atong kapilinha sukad atong pag-announce nato. So ato lang yan tan-awon kon ma-feature nato ugma pohon sa atong mga misa. Nya ang ato sang SBFP Powerful Vinegar available. Na ugma manghatag na punta. Nya mura man kog na konsensya kay kanang maadlaw ba dinhi kanang laing adlaw, di ba madomingo ra man ta manghatag nya Monday to Saturday naay mo anha des opisina magdagalon nya ingon man ko sa una nga ang kanang kinadak-an lang ako ang katong long neck nga kanang pundador ba ana sudlanan managdagalon ana nya maikog man sa kong dili kay mohatag man sa kapilinha siya pader mo donate ko pader di ako'y galon pader sudlig so managda mga to galon ni noon ba usahay tagutlo kabuk galon dadon amo na ato na lang sa ning i-increase oy ala ang labing dako galon lang usa ka galon lang ha wa nay sobra ana usa lang ka galon okay maikog mo sa ta moingon niya sila dito ingon ka pader lungdik nganong kita man ko to si kuan dam lagi to galon imo mang tagaan sige galon na lang niya first come first serve bahala mo diyang naguhoy mo na mo dang suka pero sa pagkakaron na atay mga kaning napo ka containers nga suka dadin ninyo galon di ba hurot dayon na igbalik nyo din luspad na kimo mga naong ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa Maria, inahan ni Jesucristo, nausabitun sa kadagatan, danagan mo kaming tanan.